Good morning guys! Pag kami man nagpagpag na kinimama dito ni ayan ti kwa. Ayan iti batog mi nga solar. Solar ni Manong na. Pamimangkitan no niya ti everyday nga pan paspasyaran ni Manong na dita. Ito ni guys. Ta. Sumurot tayo jay. Ay, napintas ganda ito dalan na. Pintas ito dalan na. Dito gaya nga di dati nga gate. Ado ti manggana ni. Dati hindi dito. Awan pa iti kasta-kasta. Awan ti mangga nga. Nagadunga. Kasta mula da. Nih, mangga ko. Manok na siguro di jay. Ate surutan tayo dito dalan tilugan da. Nih. Itong sakit dito tarakan na manok ma. Apa yung nagtataraok dagi manok. Ay bun ada pa gaya makititlog niya. Ni makitkita ko. Dati ko ada Jenny kasla ubong mo. Nih, lawag gaya dito yun. Arangidan na. Dapat ubo na ni. Hindi tumangga guys. Tadi ko na ni. Bike na. Magsaksakayan ako may dito. Atati bike na. Uncle! Baka tadi baba ah. Nagmeta kubo na ni. Kubo-kubo. Ayan na, ato taragan na. Ay nagpagkuan, pagnaan. Nagkatanin ka nunoon, dati tarataragan na dito eh. Yung kas-kasta danto yun. Ay na, nagadong ang manok na na eh. Manok gali, nagadong. Dapat baboy nga nagdakil. Hey pig. Nagadong nga manok. Ay dahil ito yung jikwa. Layer da. Ay dahil si Arda di ay. Siguro. Ay dahil tati fish panda. Nga napanda iyo. Napan nyo hindi ko nagkamulan. Di na pala nisprayan. Sa bagay naglaka maparo. Kaya kita hindi tagang dito ba? May gayam dito yun. Kita di pagbadagak. Baka makaruskus na. Nalakatan na. Patagam niya pagpukaw ng girl. Danidad mo dita. Kung na kanya. Abay. Ipanukat ko kumaday ito ni maluklukatan. Kung na. Hindi na maluklukatan. Agas na pag-spray na. Di nagmayano habang kumatan eh. Natatipis pa na ni. Hindi pa yung mula-mula na nagpatan. Natungan. Tarungan. Ukra. Ay, ukra dahi tahang tarong. Dagi ito yung utong. Ato ni Aba ni. Batit. Hindi saka pa. Yun eh. Jayon. Gigis spray.